Nagbunga nga panigamot og sakripisyo sa usa ka tinun-an sa Bohol human siya nag-rank 3 sa Mechanical Engineering Licensure Examination 2024 sa 4,458 nga malampusong nakapasar sa maong pasulit. Siya ang nakakuha sa ikatulong pwesto sa passing rate 92.10%. Siya si Engineer Lionel Dave Pinton Socoren, 23 anyos, tagalungsod sa Luon, produkto sa Bohol Island State University, Tagbilaran City Campus, nga mausab ang ikatulong top performing school sa maong pasulit. Gawa sa BISU, nag-rank 8 usab ang Cebu Technological University Main Campus sa mga top performing schools. Nagbinugtong nga siya lang ang taga-Visayas nga nalakip sa talaan sa top 10. Gihalad niya ang iyang kalabusan sa mga taong nisuporta kaniya, ilabi na ang iyang pamilya kinsa gihulagway niyang lig-on nga support system. My inspiration sa akong nakabot ron is my parents, because they supported me emotionally, financially, and sa tanang aspect sa akong life. Ayaw kalimot nga, always study with the intention to pass. Una, salig lang na makapasar, salig sa imong kagalingon, and labaw sa tanan, salig ni Lord. Na nakadungog mo ni ma, I love you, and thank you sa tanan.